Tanang balay adunay kasaysayan o kauban niini ang mga memories ug pag-asa ug mga pangandoy sa tanang nagpuyo niini. Pero usa ka balay sa malinawon nga lugar sa usa ka ordinaryong suburban areas in New York ang naay sikretong dugay ng gitago. Usa ka sekreto nga naa sulod sa steel drum nga nakatago sa crawl space sa ilawom sa balay. Usa ka sekreto nga unta hangtod sa hangtod ng makumkum. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong September 2, 1999 sa Jericho, New York, ang Cullen family nag-andam ng mubalhin para sa ilang bag-ong balay nga balhinan, pero sa uwa pa sila mulakaw sa daan nilang balay niadtong adlaw nabantayan sa padre de pamilya nga wa puhaa sa sanitation workers ang tanan nilang basura ug naay nakabutang nga suwat sa usa ka steel drum nga wa nila puhaa tungod sa kabugat niini. Walay idea si Colin kung unsay sulod sa steel drum tungod kay pagbalhin nila ni adtong balaya siyam ka tuig na ang milabay naa nadaan ngadto ang drum sa iyang crawl space sa ilawom sa balay. Maong nagdesisyon si Mr. Colin nga ablihan ang steel drum para mahibawan ang sulod niini. Sa dihang natangtang na niya ang takob niini, kalit nga misugat niya ang puwerteng bahuang baho sulod sa drum. Nakita po niya nga adunay murag kamot sa tao ug sapatos sa babay sa sulod. Gidaladayon sa mga pulis ang steel drum sa Nassau County Morgue ug hinay-hinay gitangtang ang sulod niini para sa forensic examination. Ang sulod sa drum usa ka mummified nga lawas sa babay ug estimate sa mga eksperto naa sa mga 20 anyos sa pangidaron niini. Ang uban pang sulod sa drum kay plastic pellets ug usa ka green plastic steam nga naay mga dahon ug usa ka pocketbook nga nalublob sa misteryong liquid nga kulay brownish sa ilawom sa drum. Pero di na mabasa ang nakasuwat sa pocketbook tungod naguba na kini sa liquid kung diin kini nakalublob na mauuntay susi sa identity sa babae nga naa sulod sa steel drum. Ang rason sa kamatayon matod sa mga eksperto kay blunt force trauma sa ulo o pagbuaka sa ulo niini resulta sa paghapak sa usa ka gahi nga butang ug matod pa sa mga eksperto nga patay na kuno kini una gisulod sa steel drum. Ug sa ilang panagsusi na hibaw-an nila nga ang babae usa ka puti or Hispanic ang origin ug adunay height nga 5 feet ug ang mga ngipon niini dili tarong ang pagkagama nga dili standard practice sa Amerika. Mao mituo ang mga eksperto nga ang ngipon gigama sa South America. Nakurat pagyud ang tanan sa dihang gi-x-ray nila ang lawas sa babae ug ilang nakita nga aduna kini 7-inch fetus sulod sa iyang tiyan or kini siya mokabulang buntis sa dihang gipatay ug gisulod sa steel drum. Tungod kay way identity ang babae, tanang ebidensya nga kauban niini gisusi og maayo para mahibaw-an kung si kinsa ang maong babae. Gisugdan dayon nila ang pagsusi sa drum tungod kay aduna kini mga numero ug nahibaw-an nila nga gikan ang steel drum sa usa ka kompanya sa Linden, New Jersey. Nahibaw-an pud sa mga investigador nga ang drum gibuhat niadtong 1965 matod pa sa record sa kumpanyang nibuhat niini. Matod pa sa nagpuyo sa balay nga anaa na kunudaan ngadto ang drum sa dihang nibalhin sila niadtong 1990. Ug usa pa sa kanhi tag-iya sa balay una ni Mr. Colin nag-ingon nga naa na kunudaan sa balay ang drum sa dihang nibalhin sila sa maong balay ug wala nila kini ablihi kay nahadlok sila sa mga chemical labels sa gawas sa drum maong gipasagdan na lang nila kini. Pero ang bag sa babae sa steel drum adunay sulod nga mga papel ug address book maong gipadala dayon nila kini sa usa ka eksperto para ma-analyze ang sulod niini.
Gamit ang Video Spectre Comparator VSC nga kung asa bisag ning lubad na mga nakasulat ay mahimo gihapon kining mabasa gamit ang digital infrared light sources. Nahibaw-an pud sa mga investigador ang pinakaunang tag-iya sa balay nga nipuyo didto niadtong 1960s. Ang panahon kung diin gibuhat ng drum matod sa record sa kumpanyang nigama niini. Ang tag-iya sa balay niadtong panahona usa ka businessman nga ang pangalan kay si Howard Elkins, retirado na ug nagpuyo na sa Boquerton, Florida. Matud pa sa mga silingan ni Elkins nga nagpuyo gihapon ngadtong lugar nga si Elkins kuno adunay negosyong plastic company sa Manhattan. Tungod ato nagduda dayon mga pulis kang Mr. Elkins tungod sa mga plastic ug pellets nga naa sulod sa drum kauban sa babae. Ug sa ilahang pag-imbestiga nga niadtong 1960s, si Howard Elkins usa sa mga tag-iya sa Melrose Plastic Company sa Manhattan. Ang produkto sa kumpanya kay mga plastic nga tanom. Bibiyahe dayon ang mga pulis paingon sa Boquerton, Florida para pangutanon mismo si Howard Elkins sa maong steel drum nga naa sa ihang balay sa una, pero wa kini makipag-cooperate sa mga pulis. Dili kuno mo gamit og ingon atong steel drum ang ilang kumpanya ug wa kuno siya kalibutan kung unsa pay gipanggamit sa ilahang factory. Maong gipangayo na lang sa mga pulis kang Elkins ang ihang DNA nga mag-swab sa ihang laway pero nibalibad kini. Human makalakaw sa mga pulis sa balay ni Elkins, nag-shopping kini og nipalit og shotgun ug bala. Nakita na lang ang lawas ni Howard Elkins sa grahian sa iyang silingan nga patay na, human niya po sila ang iyang kaugalingon ug wa kini gibilin nga suicide note. Gikuha po dayon sa mga pulis ang iyang DNA sa iyang dugo ug napamatud-an nga si Howard Elkins ang amahan sa fetus nga gimapdos sa babae nga naa sulod sa steel drum, pero wa gihapon sila ay identity sa babae kung si kinsa kini. Maong gibalik nila ang address book sa babae sa drum ug gitawagan ang tanang numero nga nakasuwat didto, pero wa nay nakontak tungod sa kadugay na nga panahon. Pero usa ka numero sa address book ang nakapangalan kang Cathy Andrade ang mitubag sa telepono ug nisulting siya kuno si Cathy Andrade kay wa kini mag-ilis og numero ug address sulod sa 30 ka tuig. Sa dihang gisulti sa mga pulis kung nganong nitawag sila, ni hilak dayon kini og kahibaw na dayon si Cathy Andrade kung si kinsa ang babae sa steel drum. Matud pa ni Cathy nga estudyante kuno niya sa English class ang babae nga si Reyna Angelica Mariquin nga gikan sa nasod nga El Salvador ug nawala na lang kuno kalit 30 ka tuig na ang milabay. Si Reyna Angelica Mariquin niabot sa Amerika niadtong 1966 ug nagtrabaho sa Melrose Plastic Company sa New York nga gipanag-iya ni Howard Elkins. Una kuno kini nawala gipangutana ni Cathy Andrade si Reyna kung si kinsa ang amahan sa iyang gimabdos, pero wa kuno kini mosulti tungod kay naa kuno'y asawa ug pamilya ang iyahang boyfriend. Pero nisulti kini nga gitawagan kuno niini ang asawa sa iyang boyfriend ug gisultian nga buntis siya, ug tungod kuno sa pagtawag niini sa asawa sa iyang boyfriend nasuko kuno ang uyab niini. Ug nang hulga nga patyon siya si Reyna Mariquin, maong nahadlo kuno kinig maayo. Ug sa mga misunod nga adlaw kalit lang nawala si Reyna, gireport kuno kini ni Cathy Andrade sa mga pulis niadtong panahona, pero way nahitabo tungod kay wa man pud siya kaila sa boyfriend ni Reyna. Matud pa sa mga investigador kung unsa gayud ang nahitabo niadtong panahona, base sa ilahang mga ebidensya nga nakipagkita kuno si Howard Elkins kang Reyna sa factory. Mahuman niining gitawagan ng asawa ni Elkins kay para iyahang patyon. Sa dihang nagkita sila, gihapak ni Howard Elkins og gahi nga butang sa ulo si Reyna nga maoy rason sa kamatayon niini. Pagkahuman gidala ni Elkins ang lawas ni Reyna sa ilahang balay sa intensyong ilabay niya kini sa dagat sakay sa iyang yate o gisulod sa steel drum
ug gibutangan niya kini og plastic pellets para pampabugat. Pero wa mabana-bana ni Elkins ang gibugaton sa steel drum tungod sa kadaghan sa sulod niini di na hinuon niya kini madaog padung sa iyang yate. Maong gibutang na lang niya ang steel drum sa ilahang crawl space sa ilawom sa iyang balay. O dito nagdugay sa crawl space sa balay ni Howard Elkins ang steel drum nga niabot nag 30 ka tuig sa ilawom. Ug way kalibutan ng iyang pamilya sa sikreto sa steel drum nga nailawom sa ilang balay. Nakit-an po sa media ang inahan ni Reyna nga 95 anyos na ang nagpuyo sa El Salvador ug gisultian sa nahitabo siyang anak sa New York. 30 ka tuig kuno siyang naghulat sa tubag kung unsay nahitabo sa iyang anak ug nahibaw-an na gyud niya ang mapait nga katapusan niini. Nibiya si Reyna Mariquin sa El Salvador tungod kinadiskubrihan niya nga ang iyang bana nakabuntis og laing babaye. Ug sa dihang pag-abot niya sa New York, nabutang siya sa parehong sitwasyon, pero ang kalahian lang kay siya na ang nabuntis sa taong adunay asawa, usa ka love triangle nga adunay disastrous consequence nga mitapos sa iyang kinabuhi. Ug sa katapusang page sa iyang notebook nga nakit-an kauban niya sulod sa drum nakasuwat nga ayaw kasuko ni sulti ko sa tinuod. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisag TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.